DYRF, World Broadcasting Corporation, si 15 sa dayaw sa inyong mga radyo. Magsugod na usap og silya karong adlaw. Ang istasyon DYRF nagsilya sa gifusgon nga 10,000 watts nadukad sa ground floor sa Dingman Building, University of San Carlos Downtown Campus, Dalan kay Del Rosario, Dakbayan sa Sugbo. Gipanag-iya sa SVD ng mga kaparian o brothers o Society of the Divine Word Missionaries o gidumala sa SVD Crusaders, sakop sa Catholic Media Network. Ang transmitter sa istasyon DYRF nahimutang sa Binabsan, Pasak sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo o kitahasan kini sa National Telecommunications Commission sa project number BSD-0531-2022. Sugod Nobyembre 28, 2022 hangtod sa Disyembre 31, 2024. Ang istasyon DYRF o sa komersyal nga tibyaanan apan gitahasan usab sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesucristo isip kaymanan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ang istasyon DYRF giatiman sa masunod nga mga lisensyadong technician sa National Telecommunications Commission, Republic of the Philippines. Alfredo Lapi, Julius Kapitilan, Joseph Borla o Orculo Aragon. Manalanginan unta sa kahitasan kining adlaw sa pagpanibya uban ang mga panghinao na ang katilingban sa Dios makapupo ug mga maayong pagtulunan aron ang inyong adlaw mabungahon ug matubig sa kalita.